Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Nining adlawng Sabado atong gihandom ug gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria. Padayon atong iampo pinaagi sa mahal nga Birhen nga magkasinabtanay ang atong katawhan labi na nagubat karon nga mga leaders o na nag-away nga mga politicians. Apil na din sa atong simbahan ang atong mga leaders nga nagkasumpaki ay karon magkahiusa unta o magpatalinghog na sa Espiritu sa Dios. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit aning atong mga slots aron matuman ang atong mga proyekto, hatagan unta og daghang grasya nga ilang ikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinomdom og paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios. Wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinomduman ko kamo sa akong mga pag-ampo ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga ila nga alang niini gitawag kamo. Og hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini
Gipanghinaot ko nga masayra ninyo ang kadako sa iyang gahom, nga ania kanato, mao ang gigamit niya, pagbanhaw kang Kristo, o pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo, labaw sa tanang mga hari, og sa mga anaa sa gahom, og sa mga punuan, ingon man sa mga kaginuuhan, labaw siya sa tanan, bisan unsa pa ang ilang katungdanan niining kalibutana og sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo, ug alang sa simbahan, gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos. Gihatag mo sa imong anak ang gahom, ibabaw sa tanan mong binuhat. Gihatag mo sa imong anak ang gahom, ibabaw sa tanan mong binuhat. O Ginoo, among Ginoo, pagkamahimayaon sa imong ngalan, ibabaw sa tibuok kalibutan. Gibayaw mo ang imong kahalangdon, ibabaw sa kalangitan. Gikan sa mga baba, sa mga kamatan ug masuso, gihimo mo ang kadayganan tungod sa imong mga kaaway. Gihatag mo sa imong anak ang gahom, ibabaw sa tanan mong binuhat. Sa pagtan-aw ko sa imong kalangitan, ang buhat sa imong mga tudlo, ang buwan ug ang bituonan, nga imong gipahiluna. Unsa bang tawo nga nanumbaling ka man kaniya, o ang anak sa tao nga nagtagad ka man kaniya. Gihatag mo sa imong anak ang gahom, ibabaw sa tanan mong binuhat. Imo siyang gibuhat nga ubos lamang, ug jutay sa mga anghel. O gipurong-purungan mo siya sa himaya ug kadungganan. Gihatagan mo siya sa pagmando sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanang butang ubos sa iyang tiilan. Gihatag mo sa imong anak ang gahom,
ibabaw sa tanan mong binuhat. Hallelujah, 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 pagdaigong ng Diyos. Hallelujah, pagdaigong ng Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo bisan kinsay magsugid atubangan sa katawhan nga siya akoa, mauusab ang buhaton kaniya sa anak sa tao atubangan sa mga anghel sa Dios. Apan bisan kinsay maglimod atubangan sa katawhan nga siya akoa, ilimod usab siya sa anak sa tao atubangan sa mga anghel sa Dios. Bisan kinsay magsultig dautan batok sa anak sa tao, pasayloon, apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayod pasayloon. Kung ikiha kamo nila dito sa mga sinaguga o atubangan sa mga gobernador o mga pangulo, ayaw kamo kaguol kung unsaon ninyo pagpangatarungan o unsay inyong isulti. Kay tudluan kamo sa Espiritu Santo niadtong panahona unsay angay ninyong isulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kining pagampo nato dili lang para sa atong kaugalingon, kundili iapil sa nato pagampo ang uban, epektibo gyud ni siya. Dili tungod kay angayan ta og dunay gahom nga modiktar sa Ginoo aron mausab ang atong isig katao or matagaag grasya ang atong isig katao, kundili tungod na sa Espiritu Santo nga niya nato. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to, gihatag mo sa imong anak ang gahom ibabaw sa tanan mong binuhat. Dili ra ni pasabot nga anak sa Dios si Jesus. Siya sad gihatagan siya sa Espiritu. Apan kita kay mga sinagop man tang mga anak sa Dios, naa sad tay Espiritu Santo. Nga matod pagani ni San Pablo, nangandoy siya nga makaila unta ta, masayran unta ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato, mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo o pagpalingkod kaniya sa iyang tuo dito sa langit. Kani daing gahom kining Espiritu Santo mao man ni nagbanhaw ni Hesus, mao sa ni naghimo niya karon nga hari sa tanang mga hari, human siya na tao dinis kalibutan. Kining Espiritu naa na ni nato. Giling niya imong tupad ing na sige kagamit sa imong gahom. Sige. Ug ang unang gahom nato mao gyud ang pagampo alang sa atong kaugalingon, alang sa atong isig katao, ug alang sa katilingban. Mao man bitaw nga karon
karong adlaw maoy culmination sa atong AACOM or Asian Apostolic Congress on Mercy. Naghimo karong ganiyang kaadlawon sa atong procession, grand procession, pag-ampo. Dako kayong misa diha sa Basilica de Santo Niño. Nag-ampo ta dili lang para sa Pilipinas, kung dili sa tibuok yung kalibutan. Pero matod pa ni Kristo sa Ebanghelyo, kadtong moangkon maging sa pagsulti dire, bisan kinsay magsugid atubangan sa katawhan nga siya akoa, mauusab ang buhaton kaniya sa anak sa tao atubangan sa mga anghel sa Dios. Pasabot ang atong pag-ampo madungog ra gyud didto sa langit ug dawaton sa didto sa langit, basta ato gyung ipakita nga kita iya ni Kristo. Unsaon man pagpaila nga kita iya ni Kristo, ato gyung puy-an ang iyang mga kasuguan ug ang matang sa iyang kinabuhi. Mabutan ang magsigi tag simba, magsigi tag ampo dinhi nya libakira kay tas tanan, palaaway kay ta, tikasan pagyud kaayo, mura magway epekto ang atong pag-ampo. Puy-an ang kinabuhi ni Kristo. Unsa may mga kinabuhi ni Kristo, sige naman akong sulti diri og iya sa nang gisangyaw, mao sa na iyang gitudlo siya mga apostoles. Ang una gyung kinabuhi ni Kristo kana gyung kakabus. Ikaduha, ang pag-alagad sa mga kabus. Ikatulo, ang paghigugma sa mga makasasala. Pero siya way sala, pero nahigugma sa mga makasasala. Kita lahi man, sige tagpakasa, sige sa tagpangaway, sige sa taog panaway sa atong isig ka makasasala. So una, kabos na kinabuhi, nahigugmas mga kabos, nag-alagad sa mga kabos, o nahigugma o nag-alagad sa mga makasasala. O ang lain pagyod nga matang sa kinabuhi ni Kristo para atong ipakita sa mga tao, kini nasang pag-antos. Andam tang moantos hangtod sa kamatayon. Kanang tao nga magbuhat ani, magsigig antos, magsigig alagad, magsigig higugma, usahay gani tawgo ni sila the living saints, sama ni San Vicente Ferrer, San Juan Maria Vianney, ni Mother Teresa, sila si Saint John Paul II, Bishop Chupilo Kamumot. Mao ni sila ang mga tao nga murag makaingon ang mga tao, inigtanaw pa lang nila, murag mga buhi nga mga santos. Gi ko no bilingi ako no nang imong tupad diha, ing na ko no mura kag living saint or living Satan. Kaya usahay, di man ta living saint, living Satan manoon, apil na ning nagwali. Ngato sa mga politicians, nasa ipipila na nila nga murag living saints. Kanabitang politisyan nga nagpabiling kabos, nangalagad na higugmas mga kabos, nahigugmas mga makasasala, dili magsigig panaway o pangaway sa mga makasasala, niya labaw sa tanan, kamaong muantos para kadaghanan, dili magsigilag lipay-lipay, siging padato, siging pamalitan ang ilang mga gustong paliton nga mga mahal kaayo, mga materialistic kaayo, di gyud makit-an ang Ginoo. O ang katapusan, sama ni San Pablo, sama sa mga santos, kanigyong makanunayong pag-ampo.
Kanabitang kamaog yung morosaryo kada adlaw, kamaong mohimo og mga buhat sa pagampo. Mabita din sa atong parokya, maghimo gid ta og daghang pagampo. Na ata dinhi kada semana ato na nirong gibansay, magampo ta pinaagi sa pagprosesyon sa imahin sa atong patron San Vicente Ferrer. Ato siyang ilibot mga usa ka oras gina nato kada Huwebes, daghan-daghan sang manguyog. Wa ta kay bawog mopadayon ba gini, pero ato ginapadayonon. Nya sunod natay Alliance of Two Hearts Vigil, naasa ta dinhi 2000 Hail Mary, naasa ta dinhi Legion of Mary, naasa ta dinhi kanini ang mga synodal worship, mga charismatic sa igadaan na ug daghan pa. Napatay TC prayer para sa mga batanon ug daghan pa mga devotional prayers nga atong gisuportahan. Ngano man kay kini manggong pagampo mga igsuon, mao gini ang atong makapalihok ug makapadako, makapalambo sa gahom sa Dios nga niya nato. Kay mao man ang atong connection to God. Muna kanang tao nga magsige og kunuhay og himog mga maayong buhat, pero di mo ampo sa madugay sa madali, mahulog gid na sa kadautan. Mahug ba kay maigo man na siya sa tentasyon sa yawa. Ang yawa maro kay na ana-anaon ra ta na lipat-lipaton nya wa tay pagampo, dali ratang malipat. Mao na si San Pablo nangandoy gyud nga ang Dios mahimog yung sentro sa simbahan, dili ang mga kalihukan lang, kung dili ang Dios gyud si Kristo, kay mao man siya kahingpitan sa atong kinabuhi. So nautunta ato kining paningkamutan og kining atong gibuhat, dili unta mahimong sayang. Maminaw tas Espiritu Santo, maminaw ta sa iyang paggiya kanato aron nga mahatagan ta og daghang mga grasya og ang kunon ta kanunay ni Kristo didto sa langit. Mga matay magita dinhi, nabitay magpa pre-over nako, Father, pre-overi ko kay aron naihiling. Ang una ginakong pangutana, andam na bakang mamatay? Maulpot man na, maulpot na ko. Kung imo kong papandungon anang imong ulo, kay gusto radyog kang kanang malagsik, gusto radyog kang maayos imong sakit, kaluoy sa Ginoo, nga mitugot sad, nga mamatay kita. Sa ato pa di ay, kung di ka maayos imong sakit, kay gitugot na sa Ginoo mamatay ka, wa di ay Ginoo sa imong kinabuhi. Na muhilak in tao ng uban, pero sa kadugayan makaamgo sila. Anya ikaamgo na, aanha na nato ihatag ang prayer for healing. Kay ang healing nga tinud-anay mga igsoon, kanang mawagtang na ning atong kahadlok sa kamatayon. Kanabang makasabot na ta nga ang kadako di ay sa gugma sa Dios, milabaw sa atong kamatayon, milabaw sa atong mga pag-antos. Niya ang iya sang kalipay nga way katapusan, giandam na alang ni atong mga tao nga andam magantos, andam mamatay dinhis kalibutan, nga nagsunod kanunay sa kabubuton sa Dios. Kana gyud mo inindot kayong healing. Mao na nay gitawag og permanent healing, lasting healing, the healing from our bondage of fears, anxieties, and worries in this life. Mga igsoon, ang Dios mao ang atong kaluwasan. Ipadangat nato ngadto kaniya karon ang atong mga panginahanglan, malaumon kitang muingon, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan padayong magsangyaw sa pulong sa Dios
diha sa iyang pagharong sa mga pagsupak o mga pagsumpaki, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga makakaton kita sa pagsalig sa Dios nung pagatiman, bisan pa sa kabugat sa atong mga kagulanan o kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga walay trabaho, makakitag sarang panginabuhian aron magpuyo sila nga may dignidad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nabugatan tungod sa balatian, mahupay diha sa gugma o pagsalig sa mga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug malampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga sila nga matuuhong mihalina, makasinati sa maluluyong paghukom ug sa tunhayng kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Makagagahom og maluluyon nga Dios, among langitnong Amahan, hatagi kami sa among gipangamuyo kanimo nga gituboy namo dias gugmag pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo ang among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug ang yuta Sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pahan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong wa nay naghandom kanila na biktima sa gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana,
uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namun nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta, maringon sa langit. Ang kalandon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunualuwasa kami sa nabutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manao sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang,
ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karunong sa atak na sa kamatayon. Karunong sa atak na sa kamatayon. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang gasa sa gahom sa Dios. Ya ato ning gamiton sa pagampo o sa pagpangalagad ngadto sa atong kaigsuonan. Wa sa karoy update sa atong mga slots, ugma na lang atong tingbon. Unya ang importante nga magpadayon tagpalit og slots atong SBF dag nga tag 500 pesos, sa atong CTU tag 100 pesos. Nya mohangyo unta ko ninyo mga tubig-tubigan og naa mo dihay mapalit investment slot nato. Ang DSAP tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Nagkinahanglan kay taron o funds para sa pag-transfer sa title sa atong mga yuta nga napalit diha tukuranan sa Columbari. Dili ta ka-proceed sa atong pag-process sa mga documents para makatukod na ta, makapamaligya na ta sa atong Columbari tungod kay wa patay kwarta in taon nga gasto sa pag-transfer sa mga titles. Nagkinahanglan lang tag mga 4 to 6 ka slots sa atong DSAP. Naa mo diha, ipadadayon dire. Ato lang sa nang gamiton ang inyong mga pundo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.
balay sama